Sa panahon nga ikaw ra usa, walay makatambag sa imong problema. Gusto mo man isyagit, apan giyang pabilin gyapon kang gitago ang kasakit. Daghan kag pagsulay nga naagian, apan giluom mo lang kining tanan. Naakay pangandoy na wala na padayon tungod sa krisis sa panahon. Daghan kag bati nga nadungog sa uban, apan nagpakabuta-bungol ka lang nga nagpadayon gihapon nga nagpakabuhi sa kalibutan. Ang gusto lang unta nimo makuha-kuhaan ang imong problema nga gipas-an. Gapangutan na ka sa imong kaugalingon, dili baday ko maskin kaisa magmalipayon. Hataas kay kag panglantaw